Let's go, let's go. Good morning everyone. So naghuwat mig sakyanan kay padulong ni Mr. Merida. So we're still waiting. It's early in the morning guys. It's 5 o'clock. So wala pa rin sakyanan. Maghuwat pa mi. It's kind of dark no. So nakita mo ko sa camera guys. Nakita ko ah. Nakita ko ah. Nakita ko? Daw? Nakita ko? Nakita ko. So wala pa siya eh. Wala pa may kaon. Actually nagkape na magod mo yun. So ang magdiwat is sakyanan na lang. The thing is, madagal ba ka o kauban? Ito nga kauban. See that? That girl? Madagal ba ka to siya nga na-makeup na siya. Dagan siya gi-makeup siyang now. Kaya mag-farnan gani. Dapat dali ang makeup. Di ba ina? Oh yes. Di ba? Nag-makeup to ah. Wow, kaya ano, singkong gyapon na. Yeah, huwag yapon. Wasad ko mag-makeup. Go, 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 go. Swag. Up. Okay guys, nakasakyan na gid mi og multicab. Here we go. So guys, nakasakyan na gid mi no. Si Kuya kay kusog kasi kaya padagan. So maybe after how many minutes maabot na Mr. Merida? Okay, kusog kasi kaya padagan. Now. So guys, mura siya og jet plane na magsakyan no, ay kusog kay padagan no. Ug sa barko pa ni siya guys, super cat. Sa airplane, super jet. Yeah. Kusog kay siya padagan no. Hey guys. So guys, may abot namin no, nalami sa ilahang sa pangandali ilahang munisipyo. So sila rin musod nga to kay siya kay naka-uniform, kami wala man. Kaya actually mga bodyguard na magod niya. So nagangat sila guys, dagan kayo sila to. So bye-bye. Ikaw ay musod, bye-bye. Ano na ang mga supporters? Bye-bye. Support lang yun mo. Bye-bye. Ina, asa ang uniform, ina? Brag na sa bag. Nasa bag daw kawa ko uniform. Taka na yun. Support lang ini mo. Naka-sexy ba? Ka-perfect. Hindi? Ka-perfect ba? Saan pinanihugasan ang... Purtahan na Ito mo. masabi ka nihugasan. Nakon, Miss Montingo buwa pa. Okay, so dali ni sa warm up. Sa stretching and after ana na natay sayo nga. Di lang kay magdugay kay magpandrag ko ba murag. Medyo naiyo ba ko ni yung kuan ruta. Mahalit og Puerto Bilyo. Natulog ka tuyo. So di lang kay tong palabi kay isip magayo. Di ba? Pandrag liyaw ko ang focus tali. Okay, sige again, good morning. So, hinihinay lang, stretching anita. So guys, mag-start na sila guys. So, ano naman sa tubangan ko, may apel. Mag-start na sila, mag-start na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
guys, start na ang fun run. Sago ako labot, dagan lang gihapon ko. So nagdagan na guys na. Pato na mingot to. Oh, nadi ang kauban dali. Nagari siya. Bahala ko. Dagan na. Go, dagan. Dagan na. Let's Let's go. Let's go. Yo! Sago tayo labot, dagan lang gihapon. Dagan ka! Dagan. Para sa future! Let's go. Dagan din! Dagan go. 2 minutes lang ang dagan. Ano tayo? 1 minute lang ang iyo! Go. Dagan. Go. Go. Run. Nagsugod na ako. Let's go. Money run? Yes. Asa naman ka? Let's go. Asa naman? Yo. Dagan din! Layo pa man sa finish line guys. Layo pa! Layo pa kayo. Higapin ako. So guys, nga ka hard magdagan. Yes! Nga ka praktisado. Ang Tanawa mong kauban, naguna na. yes. Nasa nga to. God, Ilalim siya. guys. Motivation guys. Kailangan ka motivated ka magdagan guys. Dapat naka-practice ka eh. Hanga ko kada yun. First na ko, gihangak dahin ko. Woo! One more time. Woo! Atong upson, let's go. Yes! Upson na naman. Woo! Nausa naman siya. Babhan ako. Kapoy na. Kapoy na. Kaya pa ma'am? Hindi na kaya? Ayaw mo make up. Ba na? Tantang ka make up. Tanawa. Retouch na wala. Kapoy na kaya guys. Layo pa na eh. Layo pa kayo. Layo pa. Hingani mo na guys, basta gumya pa sa fan yan. Mudagan na gihapon may. Supportive pa kami niya. Laban lang. Let's go. Hindi na ko mudagan. Let's go. Woo! Hindi na ko mudagan. Let's go. Hindi na ko mudagan. Let's go. Let's go. Run. Let's go. Sakay na lang ko daan sa rescue. Dili ka mo sakay. Go. Dagan. Let's go. Hey! Ina! Dagan na kayo niyo. Kaya pa guys. Kaya pa. Yes, kaya pa. Kaya pa. Pwede mo sakay sa rescue. Hindi na kaya. Woo! Rescue! Woo! Mag-rescue na lang po guys. Hindi na ako kaya. Pero no. Never give up. Let's go. Go. Hindi na ko mudagan. Let's go. Guys, hapit ako sa finish line. Yes! Go! Guys, di ba fun na siya? It turns out, Fun walk. nga nag-fun walk na siya. Woo! Bisag ako apil, dagan nagyapon ko no? For siya naka-uniform guys oh. Naka-uniform. Ako wala. Pero I run. Ikaw wala. Magdagan niya ka. Nagpasa ka dito. Maghang. Ay, sus, kakayanin ko ba sa kasama ka? Talood ha? Huwag sa kanal be. Woo! I'm exhausted. Pwede mo pa rescue? Saka to sa rescue, saka to sa rescue. Hindi na kaya. Go ma'am, go. Kaya yan. Go. Guys, gutom na. Guys, kapoy na. Leo pa daw, ingon siya. Leo pa? Very far. Karon guys, na-realize na good niya kung sa ka-hard magpaniwang or mag-cardio. Pero at least gihilantan man siya. Best to good gangs nga. If hilantan mo or may fever, magpasingot mo or dapat i-workout. Di ba? Sakto ba? Hindi na ko mudagan. Laban pa siya guys.
para sa Helanat. Let's go! I'm go, let's in go. you. There are times Times of... when I just want to look at your face. Oh! Woo! Let's go! Let's go! Let's go! Go to the beach. Let's go! Let's go! Time na. Layo pang oras, let's go! Let's go! Time na. If di ganyan kaya mo jog, syempre di naman pugso naman kagalingon. Di ba? Yes, sakitan na ka. Kaya pugso mo kagalingon, masakitan jug ka. So, hihanga ka, relax lang. Di ba? Tanaw yung gibuhat oh. Ganyan ka ba? Relax lang. Yeah guys. Yeah guys. Dagan gani mo, dapat na may kauban. Kaya pwede mo malonely. Di ba? Wala, di siya magkikuban ako guys. Okay, bye! Bye! Ito, joke. No, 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 don't leave me. Laka na mo! Pinakalap. Kapoy na siya guys. So sad. Gwapa pa gud siya unta guys oh. Ikapoy lang gud siya guys. Nakakilit pa siya guys. Naka-makeup. Ikapoy lang siya. O sige lang guys. Ha? Birahan ka. Sige. Dali, birahan. Dali. Ate Handos. Birahan, dali. Go, go. Go, support. Mga buang mangon. Support, support. Support. Alam nyo. Support. Handos, handos. Oh, fuck! Oy, bo. Yes! Yes! So vlog takeover. So update lang me no. We are in the middle of our fun run. So, hi Ina. Hey! Kumusta? Okay naman siya. Hi. Hi! Hi. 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 Run, run. So, at least for a first timer, wa mi na last. Pero hapit na. Guys, hapit na may maabot. Hapit na mi malast. Sa pinaka-last. Hapit na may guys. Hapit na may dili maabot. Woo! Woo! Go! Go! Woo! Muna siya eh. Lami, dagano. May music pa. Vitamin D! Ang hirap palang magbabagkuban. At tayo. Let's go, let's go! Yun! Let's go, let's go! So, hey guys, update lang po mga kaibigan. So, nanami sa sulod sa Merida, lungsod sa Merida. Guys, I'm still walking kasi ikapoy na may. We're halfway there guys. Mudagan mo itong taod. Without love, I lose sense, I lose sight. Without you, without light. What would I do without you? Guys, doon naman sa finish line. Let's go! Let's go! Dala, let's go! Without